Kumusta kamong tanan dinha? Nalipay kog dako nga kita gihapon nakatuon sa pulong sa Ginoo. Gusto lang kong magpasalamat kaninyong tanan nga naminaw og naglantaw sa atong YouTube Bible study. It is a privilege for me to help and to teach the Word of God. Ang pulong sa Ginoo ang pinaka-importante kanato. Labi na nga karong bulan mao'y gihatag sa gobyerno nga ang sa BJMP mag-recognize, mag-remember nga karon ang bulan sa Biblia, sa pagtuon sa Biblia nga gi-recognize nga importante kayo ang Biblia kanatong tanan. So adunay sorpresa sa sunod semana, aduna ako'y contest or adunay dakong exam nga kung nahibaw-an ba ninyo ang atong gitudlo kung kinsay makahinumdum. So magpadala ko og mga questionnaires kung nahinumdum ba mo sa atong leksyon. So it's going to be fun. Pero anyways, welcome nako ang BJMP Gaholngan City, ang Valle Hermoso, ang fellowship didto sa Dakal, Ayungon, ug uban pa. Ako usag mag-recognize, pasalamat ko ni Mary Lou Alingalan, siya ang bahala sa snacks, sa gamay nga pagkaon nato. O si Rigobert Bisario nga siya ay responsible sa atong sa mga sound system. And then si Nana Kinumpas, siya is responsible nga ang mga PDL nga makaayo sila, nga ready na sila, nga maminaw, mulantaw. So pasalamat sa tanan. Kaya kung wala kamo, wala kitay mahimo. So I'm glad, guys, that you're helping us. You are part of the ministry. Parte kayo sa ministry. So sa walay paglangay-langay, atong sundon, atong umpisahan, we will start our Bible study with a prayer sa atong pag-ampo. So atong isirado ang atong mata, ug iduko ang atong ulo bilang usa ka dako kaayong respetas sa atong Ginoo. Mag-ampo kita. Amahan namong langitnon, daghang salamat karon nga kami makatuon gihapon sa imong balaang pulong. Ginoo, hinaot po unta nga kami maka-recognize nga kami among mahibaw-an sa kinasingkasing gayud nga ikaw mianhi dinhi aron imong tubuson kami, nga imong ihatag ang imong kinabuhi alang kanamo, Lord, tungod sa imong dako kaayong gugma. Lord, ubani kami og hinaot punta nga ang among kasing-kasing imong abrihan, nga kami unta makita namo ang imong plano sa among kinabuhi. Hinaot pa unta nga kami mudayeg nga na kanimo sa imong gihimo dito sa Kalbaryo. Sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen. So mag-review kita unsay atong gihimo sa usang semana. Wala nato nahuman ang ang chapter 26. So I hope kay taas maning nga kapitulo, I hope nga ato ning matapos. So walay paglangay-langay, mag-review kita. Niadtong panahon na sa dina si Jesus nga miadto sa Jerusalem, mao nay semana nga gihimo sa mga Hudiyo, sa mga Israelinhon for hundreds of years nga nagpasalamat sila. Adunay sa usa ka semana, I mean to say, sa waluk adlaw, aduna sila tulo ka fiesta nga ilang gi-celebrar. Ang una, kini sila fiesta sa paghinumdom, fiesta sa pagsaylo. Kabalo kita nga ang anghel sa kamatayon misaylo lang
sa mga Israelinhon, wala mamatay ang kamagulangan nga mga anak nila kay misaylo lang ug nagtago sila sa balay. Ang anghel usab nakita, ang anghel sa kamatayan nakita nila nga ang dugo sa nating nga karnero gibutang dito sa pultahan. So dito usab mahibawan nato na save sila, naluwas sila tungod sa dugo nga gibutang dito. Kita usab maluwas tungod sa dugo nga gipaagas ni Jesus dito sa Kalbaryo. Og sila usab nag-celebrate sila sa akong giingon sa pagsaylo, then another fiesta, nag-celebrate sila sa pan nga walay patubo kay nagdali sila nga mularga gikan sa Ehipto. O nag-celebrate usab sila sa fiesta sa Tolda nga matulog sila sa guwa sa ilang balay aron makita nila ang mga bituon nga kining mga bituona ang nakita sa ilang mga katigulangan usab. So ikumpara nato ang si Jesus ug ang ilang gihimo. Si Jesus miingon mingon siya ang pan mao iyang lawas, ang bino mao iyang dugo nga iyang gipaagas dito sa Kalbaryo. Sa gihimo dito sa mga Israelinhon, ang dugo nakatabon lang sa ilang mga sala apan kita karon tungod sa gihimo sa atong Ginoong Hesukristo, siya ang pinakakompleto, the Lamb of God that would take away the sin of the world. Nga siya makakuha, walay lain na ang mga Hudyo, Israelinhon, they will do this for thousands of years. Kada tuig mag-celebrate sila, magkuan sila og karnero, maghalad. Walay mahimo. Kita karon, there's no need, walay kinahanglan. Dili kinahanglan tungod kay si Hesukristo na iyang gihalad, ang iyang pinakakumpleto nga halad. Wala na ilaing maghalad. Siya lang ang makahalad. Natapos na, miingon si Jesus, it is finished. Natapos na, wala na ilaing maghalad. Wala na ilaing tao nga makahalad nga kumpleto. So dili gusto nga, dili maayo nga nay mo sunod-sunod nga mohalad sa atong Ginoo. So ang gihimo sa atong Ginoong Hesukristo nga ang mga reliyoso sa ilang panahon hinumdum sila sa gihimo. Kita usab atong hinumduman ang gihimo ni Jesus sa Kalbaryo. Kanang communion nato, Eucharist, sa Grego na Eucharist, pasalamat. Pasalamat kita. So, pasalamat kita sa gihimo sa samtang kita mag-communion or kanang Eucharist, sa samtang atong gikaon kanang supas o ang veno nagrepresentar sa dugo o sa lawas sa atong Ginoong Hesukristo aron nga mahinumduman nato kung unsay iyang gibuhat. Ang konteksto niini mao nga ang mga Hudyo nag-celebrate sila, kita usab nag-celebrate kita. Atong hinumduman sige ang gihimo sa atong Ginoong Hesukristo didto sa Kalbaryo. Okay, maunay atong gamay nga review. So karon moadto na kita sa atong leksyon. Atong makita usab didto nga atong makita nga nahumana ang ilang panihapon. The Last Supper. Si writer Matthew ang magsusulat. Si Matthew wala niya gi-appeal. Wala ko kahibalo nganong wala niya appeal. Pero kadtong babae nga gahatag og perfume, iyang gilimpyuhan ang tiil, gihugasan niya ang tiil ni Jesus sa perfume. And then after that, paghuman ni ana, si Jesus usab iyang gilimpyuhan ang mga tiil sa mga disipulo, yung gihugasan, apil na si Judas. O paghuman ana,
milakaw na sila, miadto na sila sa bukid sa Getsemani. Ang Getsemani, bote pasabot maunay olive press. Dina galingon kanang duha ka bato sa unang panahon. Ang bato pareha sa atong magaling og humay nga dili nang mga bago ron ha kanang duha ka bato nga i-press nila, iduot, and then mugwa ang ilang himon usab sa olibo para makakuha silang oil, i-press nila dito. So maunay meaning sa buot ipasabot sa bukid nga olibo. So basahon na nato sa versikulo 31. Unya guys, naana ba mo dinha sa sinulat ni Matthew kapitulo 26 verse 31. Unya miingon si Jesus sa mga tinunaan, niining gabiyo na kamong tanan manalagan og mamiya kanako, kay ang kasulatan nag-ingon, patyon sa Dios ang magbalantay og magkatibulaag ang mga karnero. Dinhi na mga words nga importante nga atong tan-awon. Miingon si Jesus nga ang kasulatan nag-ingon, ang Bible nag-ingon, ang karaang tugon nag-ingon, gisulat sa mga propeta nga masunod gyud ang plano sa Ginoo. Nga patyon sa Dios ang magbalantay ug magkatibulaag ang mga karnero. Silang tanan magkatibulaag. Apan tapos ako mabanhaw, muuna ako kaninyo dito sa Galilea. So milantaw siya ahead sa iyang kamatayon nga mabanhaw siya. So it's a good news po, maayong balita nga magpakamatay siya dito sa Kalbaryo kay walay laing mahimo ang kaluwasan tungod lang sa gihimo sa atong Ginoong Hesukristo. Verse 33. Sa dihang nadungog, si Pedro miingon kang Hesus, sa dihang nadungog nga patyon siya, si San Pedro miingon, dili gayod ako mubiya kanimo, bisan pagbiyaan ka sa tanan. Wow, unsa man ning gihimo ni San Pedro. Kursunada siya kayo. Kursunada siya ni anang panahon na, ni anang sitwasyon na, apan wala siya may balog unsay mahitabo. So usay pareha kita nga kursunada kaayo, pero kung naa na sa sitwasyon mawala kita. So dili kita mag-criticize musaway ni San Pedro tungod kay kita usab na ingon ana. Si Jesus mingon kang Pedro, San Pedro, hinomdumi kini sa dili pagani motok tugaok ang manok karong gabi. Katulo ka mo ingon nga wala mo ako hiilhi. Verse 35, si Pedro mitubag, dili ko gayod ikaw ilimod, bisan pagpatyon ako uban kanimo. Wow, dako kaayo niyang pasalig. Ug ang tanan tinun-an misulti usab sa ingon ang mga tinun-an, oo kami usab magpakamatay kanimo, dili kami modalagan, dili kami pareho sa iro nga ang tail mo paubos na nahadlok, minsa kami isog mi. And then unya si Jesus miadto sa usa ka dapit nga ginganlag Getsemani, olive press, galingan sa olibo. Makita usab nato nga si Jesus ang iyang kinabuhi, ang iyang lawas galingon. Unya miadto si Jesus dapit sa ginganlag Getsemani, kuyog sa iyang mga tinun-an ug miingon siya kanila, panglingkod kamo dinhi samtang muadto ako didto ug magampo. Makipag-communicate siya sa iyang amahan. Kay kining panahon na lisod kayo si Jesus, kompleto nga tao, kompleto usab nga Ginoo. Si Jesus gigutom, giuhaw, apan si Jesus sa milakaw sa dagat, o siya nagpakaog 5 o 20 kalibok ang mga tao. So kompleto nga Ginoo, kompleto usab nga tao. So sa iyang pagkatao di na siya gibati gyud.
Gidala niya si Pedro ug ang duha ka anak ni Zebedeo. Kinsa man ning duha ka anak ni Zebedeo? Si James, James and John. Og may and then sa verse 37, gidala niya si Pedro og ang duha ka anak ni Zebedeo. Og mibati siya dakong kaguol og kahingawa. Dako gyud kaayo ang kahingawa. Unya miingon siya kanila, hilabihan ang akong kasubo nga halos ikamatay ko. Pabilin kamo dinhi og pagtukaw uban kanako. Pagtukaw ang ipasabot usab nga sila magampo magtukaw tungod sa sitwasyon nga himuon, tungod sa sitwasyon nga bayaran niya ang atong mga sala. 39 verse 30, milakaw siya sa unahan. Mihapa sa yuta ug nagampo nga nagingon, amahan ko, kung mahimo kuhaa kanako kining kupa sa pag-antos. Apan dili ang akong pagbuot mao'y matuman kun dili ang imuha. Kini mga kaigsuonan, kining usa ka bersikulo gigamit ni sa mga tawo nga dili mutuo nga si Jesus Ginoo. Moingon sila nga anuman nga nakipag-ampo miampo man si Jesus sa iyang amahan. Tao lang siya, mo na ilang giingon, mo sila explicar ninyo ngano. Si Jesus, dinhi nato makita ang usang parte sa Trinity. Usa ang Ginoo pero tulo ang persona. Ang nagpadala ni Jesus, ang amahan, ang nagpakamatay dinhi sa kalibutan, mao si Jesus mipalit sa ang gabuhat sa kalibutan, ang amahan si Jesus usab nagbuhat. Ang Espiritu Santo ang musulod sa atong kasing-kasing. So ato usab nga may baw-an nga ang Ginoo, He can do everything except usa sa mga butang nga dili mahimo sa Ginoo, nga dili siya mag-tell a lie, dili siya mamakak. Ang atong amahan usab, siya ang nagpadala ni Jesus. Dili siya ang nagpakamatay sa Kalbaryo, si Jesus ang nagpakamatay sa Kalbaryo. So, si Jesus lang ang magkahatag sa iyang kinabuhi. And then, tanaw na ito diri. Milakaw 39, milakaw siya sa unahan, miyapa sa yuta, ug nagampo, ug nangingon, amahan ko, kung mahimo kuha ka nako kining kupa sa pag-antos. Apan dili ang akong pagbuot may matuman, kung dili ang imuha. So, ang pagbuot sa amahan, naibalo siya nga ang pinaka-reason nga kita maluwas maulang nga ihatag ni Jesus ang ikinabuhi. Dili maluwas kita tungod kay membro kita sa usa ka relihiyon. Dili maluwas kita kay kita buutan. Dili maluwas kita kay kita fanatiko o sige kitang gasimba, kundi ang plano sa Ginoong masunod nga ihatag ni Jesus ang iyang kinabuhi o maluwas kita kung kita motuo ug musalig sa iyang gihimo didto sa Kalbaryo. Verse 40, unya mibalik siya ngadto sa tulo ka tinun-an ug nakaplagan nila sila nga nangatulog. Busa giingnan niya si Pedro, nganong wala man mo makatukaw uban kanako bisag usa lang ka oras. 41, pagtukaw kamo og pag-ampo, aron dili kamo madaog sa panulay. Andam ang espiritu apan luya ang lawas. So verse 41, adunay importante nga prinsipyo para sa imuha og sa ako. Ngayon ay pulong pagtukaw kamo og pag-ampo, di ba usahay kung maglantaw kita og television or boxing, dili kita katulgon. Apan kung mag-ampo, katulgon ta. Bisan ako maupunay usay akong mahimo nga kulang sa pag-ampo. Apan miingon si Jesus,
nga importante kayo ang pag-ampo. Aron unsay purpose sa pag-ampo? Dili kita madaog sa panulay. Dili day tungod sa atong abilidad, kundili para dili kita matintal sa panulay, dili kita malupig, matalo sa panulay. Kinahanglan day ang pag-ampo. Importante kaayo ang pag-ampo sa usag-usa. Mao nay communication nato nga isalig ang tanan sa Ginoo, dili tungod sa atong strength, dili tungod sa atong abilidad, dili tungod kay kita religyoso kaayo, kundili atong isalig sa Ginoo ang tanan. Verse 42, ug mibiya si Jesus pag-usab og nag-ampo, amahan ko kung imo gayong ipainom kanako kining kopa sa pag-antos, ang matuman ang imong pagbuot. Ang kupa, ang kasuko, ang wrath sa Ginoo nga ihatag unta kanimo ug kanako. Biingon si Jesus, ako ang modawat ni ana. Nakita nato ang dako kay gugma ni Jesus sa imuha ug sa ako. Biingon siya, ako ang bahala ana. Ako ang mag-antos. Ato ba ning nasabtan ang gihimo ni Jesus didto sa Kalbaryo? Hinaot po ang masabtan nato ang dako niyang gugma. And then verse 44, mibiya na usab si Jesus kanila ug nag-ampo sa ikatulong higayon sa samang mga pulong. 45, o niya, mibalik siya ngadto sa mga tinun-an og miingon. Nga tulog ba gihapon kamo og namahulay? Siguro dahang nakao nila sa panihapon. Miabot ng oras nga ang anak sa tao, siya, itugyan ngadto sa kamot sa mga makasasala. Bangon kamo og manglakaw na kita, tan-awa ania na ang nagbudhi kanako. Gidakop si Jesus. 47, samtang nagsulti pa si Jesus, miabot si Judas nga usa sa napulog duha ka tinunan uban ang daghang tao nga nagdalag mga espada o mga pospos. Sinugo sila sa kadagkuan sa mga pari o sa mga namunuan sa mga Hudiyo. Kini mga tawhana ang gidungta nila ang atong Ginoong Hesukristo. Karon naana sila chance nga kuhaon, aristuhin ang atong Ginoo sa gabi aron nga ang mga tao wala dili mahibalo. 48, ang traidor naghatag kanila og usa ka ilhanan. Ang tawo nga akong hagkan mao ang inyong gipangita, dakpa siya. Unya midol dayon si Judas kang Hesus ug miingon, magtutudlo, Rabay, ang kalinaw mag-uban kanimo. Ug gihagkan niya si Hesus. Mao ni halok ni Judas. Atong ikumparar ang halok sa babae nga gahatag ni Mary nga naghatag og perfume sa atong Ginoong Hesukristo. Iya pang gihalukan ang tiil ni Jesus tungod sa iyang gugma. Iyang gihatag ang tanan. Si Judas halok sa pagbudhi. Aduna ba mo'y amiga nga ang halok sa budhi? Unsa may inyong gibati nga ang paglantaw nga sa atubangan maayo lang pero sa likod lain di ay. Unya verse 50 si Jesus mitubag, higala. Buhata dayon ang buot mong buhaton. Imagine ho na una si Jesus miingon pang higala. Wala siya moingon nga tarantado. Miingon siya higala. Unya midol sila kang Hesus ug ila siyang gidakop. 51, unya usa ni adtong kauban ni Hesus miibot sa iyang espada ug gitigbas
ang ulipon sa Pangulong Pare og naputol ang usa sa iyang dalunggan. Si Matthew, wala niya giingon kung kinsa katong gustong mo patay. Apan si Juan, sa libro ni Juan, miingon nga si San Pedro ang gustong mo patay. Apan si San Pedro maayo siyang mangingisda, maayong mopasol. Apan paggamit sa espada dili nakalikay ang tao. Potlon utang liog pero ang dalunggan ang naigo. So maapel unta si Pedro dito sa cross, apan si San Pedro wala ba mo nahibalo nga siya gilansang sa cross. Miingon siya, ibaligtad ninyo ko kay wala ko'y katungod nga suhiron ang atong Ginoong Jesucristo. Wala ko'y katungod. Ibaligtad ninyo ko. So nagpakamatay usab si San Pedro. Unya 52 miingon si Jesus kaniya ni San Pedro, iuli sa sakuban ang imong espada, kay ang maggamit sa espada usab mamatay. Ang magamit og pusel, kung mahilig ka sa pusel, sigang igamit nimo sa dili maayo, sa pusel usab ka mamatay. 53, wala ka ba masayod? Yang giinginan si San Pedro. Wala ka ba masayod nga makahimo ako pagpakitabang sa akong amahan o ipadala dayon niya kanako ang kapin sa napulog duha ka panon sa anghel? Unsa man gingon ni Jesus? Napulog duha ka panon, legion. Kini usa ka legion, 6,000 nga sundalo. Napulog duha, 12 ka legion. So 72 ka libo ka mga anghel ang ipadala kung gusto gyud niya. Unsa gingon ni Jesus? Pedro, si Jesus wala maingon nga San Pedro. Kita lang gaingon. Pero si Jesus ang paglantaw, Pedro, wala ka ba masayod nga makahimo ako pagpakitabang sa akong amahan o ipadala dayon niya kanako ang 72 ka libo ka mga anghel? Wala ba mo kahibalo? Nga sa dihang giguba ang Sodom o Gomora, duha ka anghel ang naguba sa syudad. Karon mingon si Jesus, kung gusto ko, 72 ka libo ang anghel nga ipadala. Apan kung buhaton ko kini, unsaon man pagkatuman sa kasulatan, na ay pulong matuman ang kasulatan. Og nag-ingon nga kinahanglan mahitabo kini. Kasulatan naa sa karaang tugon. Ang atong Ginoong Jesucristo mituo misalig siya sa karaan sa Bible. Ikaw ako usab. Maunang mag-celebrate kita sa BJMP, mag-celebrate og usa ka bulan may tungod sa Biblia. Og miingon si Jesus mga tao, verse 55, tulisan ba ako nga nagdalaman gayod mo mga espada o mga puspos pagdakop kanako? Matag adlaw nagtudo ako dito sa templo, apan wala ako ninyo dakpa. Apan kining tanan nahitabo aron matuman ang gisulat sa mga propeta diha sa kasulatan. Sige siyang moingon nga matuman ang mga sulat sa propeta dina sa kasulatan sa Bible. Unya mibiya kaniya ang tanang tinun-an og nanagan. Or murag nagkasayop ko ha. Unya mibiya kaniya og ang tinun-an og misunod. Wala misunod. Mibiya og nanalagan silang tanan. Hay man tong saad nila nga magpakamatay sila. Pero mga kaigsunan, kining attitude sa mga disipulo nausab na kanato. So dili kita manghambog nga dili nako biyaan ang Ginoo. Kay adunay panahon nga kita weak nga usahay atong ilimod ang atong Ginoo. 57, gidala si Jesus sa mga tao nga nagdakop kaniya ngadto sa balay ni Caifás, ang Pangulong Pare. Diin nagkatigom ang mga magtutudlo sa balaod
o ang mga pangulo sa mga Hudiyo. Nagtigom, adunay conference, adunay meeting, adunay investigasyon. Ang ilang balaod gyud nga ang korte dili sa gabi kundi sa adlaw. Kini mo ni giingon nila na nga kangaroo court, magic nga lutong Macau na ang ilang himuon. 58 misunod si Pedro hangtod sa hawanan sa balay sa Pangulong Pari. Unya misulod siya sa hawanan og milingkod uban sa mga gwardiya aron mahibaloan niya unsay sangputanan ni ining tanan. Ang kadaguan sa mga pari ug antibokok manan naningkamot pagpangitag ikabutang-butang nila batok kang Hesus aron mapatay nila sila. So naagi balao didto, gikuha ang katungod ang mga Romano. Sila ang mga powerful dito under the Roman Empire, ang Israel. Dili ang mga Israelites, mga Hudiyo, dili pwede makadesisyon og patay, death, ang mga Romano lang. Og mingon sila sa 60, apan wala gyud sila nakitang sayop bisan daghan na ang miadto og nagsugilon og ang mga bakak may tungod kaniya. Sa katapusan, may duha ka tawo nga miduol og miingon, kining tawhana nag-ingon, makahimo ako pagguba sa templo sa Dios o pagpatindog niini sa 3 ka adlaw. 62 mitindog ang Pangulo sa Parig miingon kang Hesus, wala ka ba'y ikatubag ni ining sumbong bato kanimo? Apan wala mo tubag si Hesus. Busa ang Pangulong Pare misulti pag-usab kaniya. Sa ngalan sa Dios nga buhi, papanumpaon ko ikaw. Sultiha kami kung ikaw mauba ang Misayas, ang anak sa Dios. Misayas, anak sa Dios, Ginoo ang pangutana. Si Jesus mitubag kaniya, gisulti nimo. Apan sultihan ko kamong tanan, sukad karon makita ninyo ang anak sa tao, si Jesus, nga naglingkod sa tuo sa labing makagagahom ang Amahan, ang Ginoo, ang labing makagagahom sa tanan og moani sinapnay sa mga panganod sa langit. Sa pagkabati niya niini gigisi sa Pangulong Pari ang imbesti ug miingon, dakong pasipala. Wala na kita magkinahanglan sa pagdugang nga saksi. Dinhi karon nadungog ninyo ang iyang pagpasipala. Pagpasipala sa unang panahon, nga moingon ka nga ikaw Ginoo, death, kamatayon. Kay Jesus miangkon nga siya Ginoo. So ang uban moingon nga si Jesus wala man moangkon nga Ginoo siya, wala siya moingon sila. Ipakita nimo ang bersikulo nga si Jesus miingon, ako ang Ginoo. Kay mutuo sila. Apan dinhi ang mga theologians miingon nga si Jesus miangkon gyud nga siya ang Ginoo. Tungod kay ang ilang reaction pasipala. Kung pasipalaan nimo buti pasabot miangkon ka nga ikaw ang Ginoo. O versikulo 66, unsay inyong hunahuna? Og sila mitubag, sad-an siya og kinahanglang patyon. So ang korte miingon naghatag og decision nga death ang ihatag sa atong Ginoong Jesucristo. Unya gilud-an nila ang iyang nawong, giluparan o gibunalan nila siya. Katong misagpa kaniya miingon, tag-ana Misayas kung kinsay nagsagpa kanimo. Imagine ang gabuhat sa kalibutan, gabuhat sa tao, gisagpa, giluparan. Unsa may inyong bation? Gilimod ni Pedro. Verse 69, si Pedro naglingkod gawas dito sa hawanan sa diha nga usa sa mga sulugoong babayi sa Pangulong Pari midol kaniya og miingon, ikaw kauban kausab ni Jesus nga taga Galilea.
Apan sa atubangan nilang tanan gilimod ni San Pedro nga nagingon, wala ako masayod sa imong gisulti, wala ako kabalogon sa ibot ning pasabot. Verse 71, og migula siya sa ganghaan. Unya may laing sulugong babae nga nakakita kaniya og miingon sa mga tao didto, kining tawhana kauban ni Hesus nga taga Nazareth. Apan gilimod kini pag-usab ni Pedro, ipanumpa ko, ay nanumpa na si San Pedro. Ipanumpa ko nga wala akong makaila ni anang tawhana. And then verse 73, wala madugay ang mga tao nga nagbarog dito midol kang Pedro miingon, sigurado gayod nga usa ka usab sa mga kauban ni Hesus. Mailhan kaayo sa imong sinultihan, sa imong accent. Pag adto na mo sa England, sa London, sa unang panahon, ako nahibalo ko gamay English diri sa Canada, pag humag 47 years. Apan pag adto na mo dito, lain ang accent nila, ang ilang in English lain. Adto dito sa Scotland lain. Kung adto ka dito sa Australia, ang ilang in English lain. Dali lang mahibaw-an ang nga ikaw taga Australia ka, ang in English nimo. Ikaw Filipino, ang in English nato. Ikaw ang Ilocano, lain mag in English. Ang Bisaya usab Cebuano. Kung muadto ka sa southern, sa lagpas pa sa Dumaguete ditong Dapita, lain pod ang binisaya nila, nay accent. Muadto ka sa Bohol, lain ang accent. So mao nay gihimo nga, hey Pedro, ang imong accent sinultian kabulo namo nga ikaw taga Galilea. Unya versikulo 74, nanumpa si Pedro, nanumpa pa siya. Silutan pa unta ako sa Dios kon namakak ako. Wala ako makaila ni anang tawhana. Unya mitugtugawk dayon ang usa ka manok. Og nahinumduman ni Pedro nga miingon si Jesus kaniya, sa dili pa magtugtugawk ang manok, katulo mo na ako ilimod. Miguwa si Pedro ug mihilak sa hilabihang kaguol. Naibalo kita nga si San Pedro gipasaylo. Si Judas bisan og si San Pedro naghinulsol sa iyang sala, gipasaylo siya. Si Judas wala, nagpakamatay lang siya. Sa iyang gihimo, wala siya muduol sa atong Ginoong Hesukristo nga mangayo og pasaylo. Kinahanglan kita, mag-amping kita nga atong sawayon si San Pedro o si Judas. Kay kita usahay sa atong kinabuhi nga atong ilimod ang atong Ginoong Hesukristo. So kailangan maglantaw usab kita nga mapainobsanon nga kung magkasayop kita, muduol kita sa atong Ginoong Hesukristo. Kay misaad ang atong Ginoong Hesukristo nga pasayloon kita. Maunay dako kayong saad nga dili ilimod ni Hesus, dili niya kita ilimod sa iyang amahan kung kita musalig na kaniya. Ato bang ilimod ang atong Ginoong Hesukristo sa atong kinabuhi? Unsa may atong kinabuhi? Maayo lang batang mosimba apan ang atong mga silingan makakita og lain sa atong kinaiya. Mag-ampo kita. Amahan namong langit nun, daghang salamat nga ikaw misaad nga imo kaming pasayloon sa among mga sala. Ginoo, daghan ang among mga sala. Pasaylua kami, Ginoo. O tudloa kami nga kami mosalig gana kami kanimo, dili mosalig sa among abilidad, kundi mosalig kami ngana kanimo, Ginoo. Pasayloon mo unta kami sa among mga kasalanan. Sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen.